Igsoon, kumusta ka? Miining panahon na malandong ka ba? Miining kalibutan na ang mga ilhanan, kini sa kalibutan ang tanan atong makita. Pero ng adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapagyasan. Kinabuhi ta walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapagyasan. Kinabuhi ta walay siguro, apan